everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ang mga taga-Liburya nangamatay na sa... Ngunit ipangsyod sa pukot. Ambot. Buhay pa ba to sila? Unsa may atong sa kanila amon. Wa ta mang hilabot sa tag-awas dili ba? Tungod sa ilang takong. Prinsesa Estia. Oo na. Huwag lang gibuhat. Ayaw nila. Sakto kami. Huwag lang langay. Tungod kay, gusto silang buhagi. O gamiton ko niya sa pagkadautan mao ba? Pinaagi na ko. Musanay ang iyang mga kaliwat. Nganong ako man amon. Nganong dili man sama nila ang ilang gamiton. Nganong ako man ang imuong bayanan sa mga kaliwat nga gusto mahitabo ni Haring Alastor. Sakto gano'n mo. Inahangay na. Kung makita mo ang mga kaaway, ayaw git pagpadakot. Amon? May mga kaaway nga ni abot. Managta. Prinsesa Estia. Managong pa. Apan na sakit na tago. Ilaan ang bato. Pagpasalipod na diha. Sige, dali! Nagkatuon na sila sa tingisatong na imutangan amon. Huwag nakasiguro kong makitanta. Ang may ini, mudagan ta amon. Dagan! Dili ka magpalakop sa mga agares. Dili amon! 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 Hain ka! Oh! Kadako sila ito na ba? Paspasan ko ang ako pagdagan! Haring Alastor. Anihan na kita sa lugar sa Irkalia. Nahibaw ko! Musa! Mo patighog na kita! Para maibawaan ko ang pagkiksultihan sa hari sa Irkalia ka na. Manduy ang imong mga kauban! Mupatighog na kita. Oh! Wa sila pulis sa pagsunod ka na ko. Duha ka na kong bato ang nagatbang. Kinahanglang makadabok ko sa pikas bato. Mga dagong kamot sa kahoy. Konektado kini sa pikas bato. Kini nga akong giyagyan. Mo ka nang nagsilbig tayo-tayan. Dool na ko. Pagkuyaw sa agyan ng tangog. Kinahanglang maghinay ko. Tingalit madakin as ko din eh. Huwag mahaw ko sa ubos. Maghinay lang ko. Anaagi akong sila. Nagsunod ako. Tumanon ko ang giingon sa akong ilangay na. Huwag amahang hari. Dili ko magpadakot nila. Gilumutan kining mga puting nga kamot sa oy na akong kiagaan. Doon na lang kaikos. Doon na lang kayo sila. Ano na basta tunga-tunga sa tilayan. Madali ko nga kaabot ka sa bigas mo to. Namada dito! Sadali na po magkalangoy. Masarap ko. Mga agares! Nilayat sila! Susukay sila mo! Hindi ba unod sa tubig? Gusto! Mga agares! Naanad sila sa tubig. Tumagkit kituha sa ilang lawas buhaya! Dili ko papaabot nila! Magpaanod ko sa bulog sa tubig! Bahala ko sa mga tabo na ko! Basta magpulog sa tubig, mayon ako!
Nabunal ko. Panala sila. Ang akong espada. Bahala na. Magdulagan na sila na ako. Dus lang mapustuhap nila akong espada sa kalawas. Panala sila. Kini! Nilino! Ni ako nabot ining dapita. Oh! Ala sila! Upalayo ko nila! Dili ko magpadako sa mga agares! Lagi ko! Ako kipa na! Magkamang ko! Ingon sa nawang akong panan... Prinsesa Astia! Prinsesa! Wala rin siya maglihok. Ayaw pagkatusok ayang buko-buko sa pana. Sabi ang bato na eh. Uy, pagalit siya. Nagpagkilit si Prinsesa Astia. Gusto, akong ikaw pa ang pinatig siyang kasing-kasing. Ay, bugha kahoy. Hala. Bugha pa kahoy, wasay. Bugha. Ay, kakapoy. Pahuway na ako. Lingkod ko ni tadtaran nga dako, be. Ay, pagkalaan ni watay asawa. Saan gibiyaan naman ko kong tirang? Tirang, anong patay-patay magkaday. Gaon na magkagpalo yung siyuta, day. Wa na batay anak. Kung ako'y mamatay, kinsa tayo muluyong na ako. Kinsa may mulubong na ako siyuta. Wa na sa brabang buutan tang amo. Nalargan sila si Laura o Dong James sa New York. Gibilan kong dagang kwarta pero sa amin ako. Siniap ko dagang kwarta o sa amin ako ni akong dagang kwarta. Ngawan ka naman. May tirang. Kuhaan na lang ko, day. Mag-uban na sa imong nahimutangan. Patyan lang ko, day, tirang. Patyan na lang ko. Tirang! Agoy! Ay, patay na ko. Patay na wasay! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.